So naapay alimango karon nga napalit dito sa gikan ni siya sa San Jose sa Negros Oriental, unahan sa Dumaguete area. Gikan mig Dumaguete ani nya. I decided nga mo palit og alimango kay nakapalit naman mi before og alimango dito nya. Wala lang matarong tuluto before kay wala na mo ice kay nagtuo mi nga mura rag kagang ba nga ibutang ra lang sulanan niya mabuhi ra siya kito ay namatay siya. Mao to pagluto na mo is baho jud siya. So nangayo mig advice gikan sa among gipalitan ani kung unsaon ni siya pagpaagi nga di mamatay unya di siya mabaho. Kay lahi man gud siya kung ano gud sa kumpara sa langbay nga okay rag mamatay niya maluto ra niya di mabaho. Kini siya is buhi pa ni pagkapalitan namo niya amo ni siyang giref gipa frozen jud siya niya. Lisod masagay siya limpyuhan if di siya patay kay mapaakan dako tendency nga mapaakan niya bati sa kayo kung putlon mong paak niya niya imuhang limpyuan. Mao to among gipa frozen namo ang alimango niya among gilimpyuhan siya the other day niya ang paagi namo sa pagluto ani among gi-steam siya. Amo sa gilimpyuhan niya pag limpyo na jud tanan among gi-steam niya amo lang timplahan ng tubig nga mo kuan sa steam niya. Iguman ani is amo ni siyang buttered garlic alimango. Buttered garlic ni namo na siya. Same ra good process sa buttered garlic shrimp. Ang among mga lamas nga gamit ani is ahos, bombay, silispada, nya napa dili pud matawag nga butter o sa mga ingredients is butter. Nya paghuman mo steam ani is amo ni siyang tungaon niya para manutsuhot ang iyahang mga timpla sa among butter nga pagaluton later. Anara pagkasimple among pagluto ani. We tried na ma-perfect na namo dili somewhat perfect pero na masakto jud na tambok sa gayno. Kita jud mga aligi bagga kini siya aligi mo nakanindot ani niya. Medyo pricey ni pagkapalitan namo dito sa San Jose. Kapit na sa may Amlan padong na sa may kuan Tampi nga dungguanan sa Bards nga Matyaw dito na mo palitan ni dapita. Medyo pricey siya kay napalit na mo ning kuan. I think it's 8 pieces for kuan. Nabayran na mo ani is 400. 8 pieces for 400 na. Pero dili masad mi kakuan-kuan kay worth it masad kayo ang yang unod. Ako medyo ganahan jud og mga crabs like kanang kini alimango o katong langbay. Grado my favorite is kitong langbay jud lami jud ito siya. Bisarag lapwaan ra to siya na timplahan rag to ang nilapwan nimo timplahan rag to timplahan ra ang tubig. Sulit jud lami jud kayo. Kini siya kay medyo kana man ni siya mud crab man dito man sa kuan jud sa mga katunggan ba kitong mga mangrove area ni gikuha ni siya. So medyo lang sa langsa jud ni siya malapok jud ni siya. So ang among ibuhatan ni is lutuon jud ni siya tarong kay para di siya manimahong lapok. Kay unlike etong sa kuan sa langbay kana man siya na siya dagat jud di jud siya although lang siya pero di siya manimahong lapok kay mga bunbon man siya. Di siya mga lublob sa bunbon sa mga balaston ba nga area nga dapat sa lusay. Maong dili jud kaayo siya manimahong lapok. Whereas kini siya is kana man ni siya mud crab mulublob man siya sa lapok nya kinaon niya na may mga lapok-lapok sad mao nang tarungon jud di nato ni siya tikhikon og lamas. Tarungon jud nato na siya sa pagluto para sulit ba ang tanan kay mahal sa ganyan pagkapalitan niya. Hindi sa nimo tarong. Kito lagi last time lagi una namong palitan niya. Ubay-ubay sad to niya. Almost 500 or 500 to na bayaran kana sa to 7 pieces pero dagko kay ito. Sayang lagi kayo kay wa na mo maluto kay nagtuo mi ato nga okay ra siya biyaan overnight niya namatay man niya. Nagtuo sa ming okay ra mo giluto to amo giluto wala na mo gi-steam amo jud tong gilapuan si Miss para style sa kuan sa langbay nga pagaluto amo rang gilapuan niya amo gitimplan ang tubig. So pagkuan mo baho jud siya lahi jud siya kaayo
mao tong we decided nga di na mo sayang lagi. We decided nga amo na lang hilabay kay lain jud siya kayo. So kani karon dili amo wala na mo gitik-tik ang tanan nya nanghayo sa mig tips among gipalitan mo which is mao to nga if di na mo lutoon for now pwede na mo ipa-frozen. Ya, kita sa mga YouTube videos nga usually ang ila para malimpyuhan lang tarong nila ang ilahang alimango is ila sang ipa-frozen so mamatay jud siya na froze siya sayon ra ang paglimpyo ya intact ang sulod sa alimango ang mga unod yang tanan-tanan intact nya ang uban sad pamaagi nila is lapwaan nila daan nya usa nila limpyuhan igong maglapwa diha nila limpyuhan nya iguman ilang luton balik depende sa ilang pagluto pwede buttered garlic pwede sa nila way butter pero kana mantika ilang gamit nya timpla-timplahan anara ka simple mo ito lang mga style pero kan kiri among gibuhat karon is among giluto jud siya pagayo gamit ang butter usa jud ni siya ka butter jud among gigamit nya nagisagulan og kuan ahos bombay silispada para naikik halang-halang gamay unya naay kuan sa tagag magic sarap na gamayng bitsin unya na say black pepper niya asin anara ka simple niya amo lang gyud kay na hangtod sa munot suhot niya ang ihang mga timplada ngadto sa sud niya kitong mga aligi o kitong unod sa sud mo not suot jud anara niya iguman ani haon na namo niya mga serve na ready to serve na kanara ang pag-steam ra niya is kanara I think it's 15 to 20 minutes ang pag-steam niya ang pagluto naman ni paggisa gamit ang butter is nasa 15 minutes or 10 to 15 minutes anasad para igo manot suhot jud itong mga imong mga gikonkuan so mao na ni siya mao na ang finished product so dire na ta kutob og kita-kit sa next video hey mga kablang